nagaila, nagatuo, nga ako nakasala, napakyas, ug sa daghang higayon, nakapasubo kanimo, pasaylua ako o Dios, sa akong mga sala, sa akong hunahuna, sa akong pinulungan, ug sa akong binuhatan. Pasaylua ako sa tanang akong nahimo, nga wala ikaw nalipay. Kung gihangyo ko ikaw, Ginoong Hesukristo, nga magpuyo sa akong kasing-kasing, nga ikaw, mubag-o ka nako, muusab ka nako, ug muhatag ka nako, ug tinuod na kaluwasan. Isulat ang akong ngalan diha sa libro sa kinabuhi, nga karon bisan ako buhi pa, makasigurado ako nga ako padulong og langit. Pasaylua ako o Dios sa akong mga nahimo, ug sukad karon ikaw ang akong Dios ug manluluwas. Daghang salamat sa imong gibuhat didto sa krus. Namatay ka para kanako, ug tungod kanimo nakaangkon ako ug kaluwasan. Salamat sa imong kamatayon, ikaw namatay, aron ako mabuhi. Ikaw nalansang, aron ako makaangkon, ug kinabuhing walay katapusan. Mamatay ang akong lawas, apan ang akong kalag, magpabilin, nga buhi, diha kanimo. Salamat Ginoo, kanimo ang dungog, ang kahimayaan, sa walay katapusan. Amen. Stop looking back. Your past was just a chapter